Lain nga sangputanan o epekto sa bunyag, mao nga kini makapahimo kanatong sakop sa simbahan, ang lawas ni Kristo. Sakop ang matag usa kanato sa usa ka lawas, ang lawas ni Kristo, ang simbahan. Kini dayag kaayo sa mga sulat ni San Pablo. Sa taga-Galacia miingon siya, "For all of you who were baptized into Christ have clothed yourselves with Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is not male and female, for you are all one in Christ Jesus." Galatians 3:27-29. Sa taga-Roma, "For as in one body we have many parts, and all the parts do not have the same function, so we, though many, are one body in Christ and individually parts of one another." Romans 12:4-5. O sa sulat ngadto sa taga-Efeso, "Therefore, putting away falsehood, speak the truth, each one to his neighbor, for we are members one of another." Ephesians 4:20-25. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, bingon si Jesus kang San Pedro, "In you I will build my church." Matthew 16:18. Mao nga si Tertulliano, usa sa mga amahan sa simbahan, fathers of the church, sa unang mga tuig sa ikatulong siglo, nagkanayon nga sila o kita adunay usa ka pagtuo, usa ka Dios, sama nga Kristo, sama nga paglaom, sama nga sakramento sa bunyag. Moingon ako sa katapusan, usa kita nga simbahan. Kasagaran ang una nga moabot sa atong unahuna, ug kini mao atong gipasabot sa adlaw-adlaw natong paggamit sa pulong simbahan, church. Mao ang balay alampuanan. Usa kadapit nga balaan kay kini balay man sa Dios, nga kinahanglan isipon o atimanon sa tumang pagtahod. Sulod sa simbahan o simbahanan, ang mga tao magsaulog sa mga sakramento. Ilabi na ang Santos nga Misa, nga mao ang labing nga taas, nga matang sa pagsimba sa Dios. Sa simbahan, ang mga tao mag-ampo sa pagdaig o pagpasalamat sa kaayo sa Dios, sa mga grasya nga nadawat. Sa simbahan, ang tao mag-ampo dili lamang alang sa iyang kaugalingon, kundi dili usab alang sa uban. Sa simbahan, kita ang mga binunyagan magkahiusa, magkatapok aron pagpangadji, pagampo, pag-awit sa himno sa himaya sa Dios, paghimo sa atong mga debosyon. Dili mag-iyahay, kundi dili katilingbanon, usa ka katawhan nga matuohon. Apan ang simbahan usab mao ang katawhan nga nagkahiusa sa pagtuo ni Kristo. Dili lamang ang dapit, kung dili ang mga magtutuo nga binunyagan. Ang simbahan mao ang mga sakop sa banay sa Dios. Kining usa ka katilingban nga nagtuo ug nagsimba sa usa ka Dios sa ngalan ni Hesus. Mao nga isip sakop sa simbahan, nagahatag kita og panahon sa paghimaya sa Dios, sa pagpasalamat kaniya, ug sa pagpangaliupo nga matagaan sa grasya ug panalangin. Adunay panahon nga himuon magluhod og piniyong ang mga mata sa kahilom ug sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ug sa iyang lihok uban kanato ning kalibutan. Ug sa laing panahon usab mobarog o magabayaw sa mga kamot, magdaig sa mga awit sa kalipay uban sa katilingban. Ang simbahan usa ka katilingban nga maalagaron, subay sa balaod sa Ginoo, paghigugmaay. Ang simbahan katawhan nga nag-alagaray sa usa-usa, nagpaambitay sa mga kaayo ug kaayuhan, sama sa mga unang Kristiyanos didto sa Jerusalem. Kining panaghigugmaay mapakita diha sa pagrespetar sa usa-usa. Mao nga ang simbahan alang gyud sa tanan, bata ug tigulang, kabus o adunahan, lalaki o babae. O kining maong pag-agni sa Dios nahitabo sa atong kinabuhi sa diha nga kita gibunyagan. Sila si Magellan,
wala magtukod og simbahanan. Wala dito sa magtukod og kapilya. Apan gisugdan nila ang pagtukod sa simbahan. Itukod ang simbahan. Dinhi sa atong kapupudan, pinaagi sa pagsaulog sa unang bunyag. Tinuod, nga doon na kita'y kagawasan sa pagpasakop o dili pagpasakop nining simbahan. Palagi, subok yapon nga palandungan. Nga anaay mga binunyagan, inikadako na nila, musupak na, o maghimo na ilang na lang sa ilang kaugalingong kinabuhi layo sa simbahan. Apan ang simbahan, ilabi na karon, naningkapot kutob sa mahimo nga sila mahibalik sa katawhan sa Dios. Nag-abot siyang kamot ngadto kanila. Ang simbahan mao ang buhing lawas ni Kristo. Kita ang mga buhing tipik ni ini. Matag usa kanato o ang kinatibuk ang katilingban diha sa bunyag, nakaambit sa kinabuhi ni Kristo o nakasalmot sa iyang misyon. O misyon sa simbahan, mao ang pagpaila ni Kristo ngadto sa uban. Aron sa ilang kahibalo, sila masayod o musunod ni Kristo. Apan ang misyon sa simbahan, mausab ang pagpangita sa nawala. Pagduol kanila, nga buot na nga dili mahisakop sa simbahan. Tingali, nagpadayon sila sa ilang pagpangita sa Dios, nangita sa kahulugan sa kinabuhi. Apan kita nga mga aktibong sakop sa lawas ni Kristo, sa ngalan sa gugma ug kaluoy, dili gayud unta makalimot kanila. Bisa na lang sa atong mga pag-ampo nga mabukas unta ang ilang kasing-kasing sa walay undang pagtuktok sa Ginoo. Udagan kaayo ng mga sakop sa simbahan, wala mo biya. Apan tungod sa kalisod o kalayo sa ilang dapit, wala o malisod ang kahigayunan nga sila makauban nato. Apan nasayod ta nga ang mga lokal nga simbahan, ang mga parokya, daghan kaayo mga programa karon sama sa pagtukod og gagmayng simbahan. Nagihimo aron sa ingon ni ana nga ang anaa sa daplin may apil sa kinabuhi sa simbahan. Mao nga labing maayo nga makiglambi kita. Maapil ta nini mga programa sama na ining pagsangyaw 2021. Pagsangyaw man o pagtabang sa mga kabus kutob sa atong mahimo. Timan-an nato nga diha sa bunyag, idunol ngadto sa mga ginikanan o mga mangugos, dinagkutan nga kandila ang kahayag ni Kristo. Nga pinaagi sa ilang paning-ignan isip mga sakop sa simbahan, kining binunyagan, magtubo o mamahimong kahayag usab sa uban. Manginaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga panggandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod. Mapalawom pa ang atong pagsabot ng maong sakramento. Aron makapadayon kita sa unahan, isip katawhan, nga ginasahan sa grasya sa pagtuo o malipayon nga makapaambit niini sa uban.